everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hum ni Marua. Buang nakatuog ko na. As dos nung diskadlaw. Ganyan lang siya sa kwarto ni Mal ang gamito na ako. Ngay kay doon ay CR din eh. Uy, ano sumarot? Mura magdunay nag-type sa makinilya? Mura gud. Oh, lion ako. Karoy kayo, no? Dunay nag-type sa makinilya. Ay, kinsa man ang... Oh, dili. Si Marla ka nang nag-type sa makinilya. Siya cute. Marla, alas 2 na sa kablaw. Nganong nag-type ka man? Ulo nga ka na, Marla. Mamatay ka! Uwi ko, Marla! Gabriel, nganong ni amang ko din eh. Gibantayan ta ka, Marla. Kasakit sa liog. Uy, nganong ni amang ko sa makinilya. Kuan, nag-type ka. Unsa ba akong gitype? Kini ay. Nara imong gitype oh. Mamatay ka, Gabriel. Unsa man ni? Nganong mo man ako nasuwat? Marla, basta gibalik-balik mo pagsuwat ang maong linya. Nga mamatay ko. No, Gabriel. Wala ko magkauyon nini. Ganong ako man gibuhat. Wa ka ba maguna-una sa pagpatay nako, Marla? Unsa? Mao ka na imong gisuot. Busa posible nga mausap ka na ang naa sa imong nauna, di ba? Gabriel, bisan gamay. Wa ko magunahuna og kanautan nimo. Higala ta dili ba? Oh, igala ta. Busa dili gid ko makabuhat og nautan nimo. Ug ikaw sab diri nako. Ha? Mao ka na ang naghigala dili ba? Mag-inunungay sa kalipay ug kasakit. Oo. Oh, Marla. Pero nganong ako manigisuwat? Ngano man? Oh, Ginaman na sa tingali ko. Gabriel, gapusa ko. usa. Niya, gapusa ko. Dili mahimo nga makabuhi pa ko sa pagkagapos. Sige na, gapusa ko. Aray, nausa man akong pulso. Nasamad ka. Unsa? Pero nga naman, nganong nasamad ba ko, Gabriel? Nabati na lang namo nga dunay nabuak din sa imong kwarto kaganina. Apan nakatuog pagyapon ka sa among pag-abot ni papa nimo. Pero doon namin nakita ang buak nga baso sa duol diya sa pultahan sa imong CR. Ug dayon nakita namo nga may samad ka na sa pulso. Kinsa ba kay nagsamad na ako? Mao ka na ang pangutana nga ikaw lang ang makatubag, Marla. Husto, ang CCTV camera din sa imong kwarto. Wa ni namo matan-aw ni papa nimo. Unsa? Mahimo bagbiyaan ko na ikaw din sa imong kwarto, ha? Ay una katuog ha kung mahimo. May mabagmuuban na lang ko nimo. Kay nahatlok na ko, Gabriel. Sige. Dali, mga tuta sa kwarto ni papa nimo. Uy. Sobrang rasa. Kaysa na, Nay Maning, kami ni Marla. nagmata na si Marla. Soda mo! Dali! Mami, bangon na sab ko. Og nag-type na sad ko nga, huwag ko'y kalibutan. Unsa? Panahatlok akong maayo na ako. Bati ang akong gitype samtang nakatuog ko pa. Unsa man eh? Mamatay si Gabriel. Mao nang akong gitype. Unsa?
Ug mao niya, ni Ami, ni Maning. Kaya atong tanaw nang kuha sa CCTV camera sa kwarto ni Marla. Oh, gusto. Ano ato may bawaan? Kung kisa nagsama siyang pulso. Oh. Uy. Saan mo ng telefon? Uy. Nagsige magbagting. Kinsa mo sa kanina nawag. Uy. Kinsa mo kanina nawag. Uy. Uy. Saan mo ng oras ha? Alas 2 pasado pa manday sa kadlawon. Hello? Kinsa mo tawag kang nanawag og kadlawong dako? Oy! Nibaw ka no? Istorbo kay kasagong pagkatuog. Uy, hala, uy sir, ikaw na ini sir. Ay sorry kay sir, nga nasuko ko. Ay kuan man gud. Kaya limungawan lang ko sir kay nagdamgo naman gud ko. Kadlaw naman gud ron. Mao na, kisa may magdahom nga do na pay manawag og kadlawong dako. Sir, unsa may ato? Uy. Ha? Pabalik ko na sab ko nimo dito sa Villa? Ha? Pero, unsa sir? Nagdali ka? May giapas kang panahon? Oo. Sige sir. Oo, muna akong buhaton. Oo sir. Ugma, muadto ko sa Villa. Klaro kay din sa CCTV monitor. Ang iyong pagkatuog dito sa imong kwarto, Marla. Nahinanok magyapon og bayan si Marla ni. Milihok. Milihok siya. Mura mo ko kidaman lang, ana. May bukang ako mga mata. May mata ka, Marla. Huwag ko'y kalibutan, ana, Gabriel. Oh, no. May bangon ka. Huwag ko mahinumdum, ana. Unsa? Milingkod ko sa kilid sa kama. Mura magyug kag nagmata na, Marla. Mao ka na. May barog ko. O binuol ka sa lamisa nga may baso. Tanaw. Oh, Ay, Oh, kalat ako gihapon sa bumbong ang baso. mao di nga nabuak ang baso. Ikaw di ang naghapos niini. Sa man ako gibuhat, Gabriel. Pa, Oh, tanawa. dili. Libaro ka. Og gikuha nimo ang buak nga baso. Marla? Ikaw ginalisamat ang imong pulso. Tanawa. Mura lang og wa ka sakiti sa imong gibuhat, Marla. Mo na nahigayon na nga. Nagdungan tag saka sa taas, Gabriel. Padung ka sa imong kama. Ug naa, mihigda kag balik sa imong kama, Marla. Nga murag way nahitabo nimo. Oh, Marla? Marla, naon sa mga? Nganong nagsige magkagangos ha? Marla? Marla, nga nabisigan mo sa imong mga mata. May gikadukan ka na ba sab? Ha? Marla? dili. Dili. Marla! May nabati ka na ba sab? Diri, Marla! Lingkod diri! Dali! Lingkod diri! Diri, dali! Marla! Oh! Marla! Marla! Balik ka rin! Marla! Balik! Naon sa naman sa ka! Sundan Marla! ko siya, Maning! Sundan ko siya! Naon sa magiling akong anak? Parang mukalit pala siyang kausap. Marla! Marla! Hunong! Ngayong nakakadiya pahingon sa kusina! Palayo na ko, Gabriel. Palayo. Oh, Marla! Oh, nganong giabli naman na nimo ang kabinet? Palayo na ko, Gabriel. Palayo. Oh, usa? Oh, gisira na niya ang pultahan sa kabinet. Gabriel! Hayes, Marla! Ay, dali! Naariya sa kabinet ay. Di sa mo gawas. Ganun bitagot naman sa sitwasyon niya. Marla, unsam sa mong gibuhat. Nga umisod ka ba na ng kabinet? Gawa siya! Marla, ayaw lisod suraan niyo mong kaugalingon. Gawas na sa kabinet. Sige na. Palayo, Gabriel. Ayaw magduol na ko.
Pauli sa inyo, Gabriel! Ha? Unsa may sa nga akong nahimo, Marla? Palayo lagi! Gabriel, palayo lang muna. Lakaw, dito ka lang na sa sala. Paabot lang ko dito. Sige na. Sige. Sige, Noy. Marla! Marla, anak, tuwa na si Gabriel. Minagaw na. Gawas na sa kabinet. Sige na. Ay! Ayaw lagi kaplihip kay buso na sa pagyang hunghong. May hungo ka na sa mga nabati. O pa. O kunsa? Gisuko ko niya pa. Lahi kaya tingog. Gusto ko niya himoong kriminal. Marla, huna-huna lang na nimo. Pahawa lagi sa kundunggan. Isirana pa. Isirana. Naunsam gid ni si Marla. Uy, ala. Hayag naman di ay. Niya man di ko makatuog sa sala sa Villa. Uy, yun na. Naunsan makas Marla? Migawas na kasi sa kabinet nga iyang gitaguan. May nanuktok. Mingaw para bang palibot da. Murag, kung siguro magmata sila si Noy Maning ug si Manang. Ako na lang maablis pultahan. Nana, kadiyot lang. Elgin? Uy, Gabriel? Niya ka sa Villa? Ano niya man ka? Kuan, gibantayan mo si Marla. Ha? Oh, Miss Marla, naunsa man siya? Marla! Ayaw! may gibuhat na sa si Marla. Noy Maning! Marla! Naunsa naman sa si Marla? Noy! Marla, gawas niya! Marla! Gawas niya! Naunsa na si Marla? Mikurog na sa bayo niya sa ilawom sa kabinet. Marla, gawas niya! Marla! Ay! Gawas! Tapo din niya? Marla? Marla! Marla? Ay, naunsa man na si Marla? Mura man siyang kasudlan ng dautan ng espiritu. Usa! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.